kagisuraan, pangit na kay ka. Guwapa ka! Guwapa ba ka? Pangit ni mo. O, kani sa project ni mo na iPhone. Kung man dyan ang project na iPhone, kamahal ba na? Kani sa imo ni mo, boarding house, bayada ha, pag wala na tayo kwadri. Kani mo ni, kani mo ni mo. O ni mo. Pala, ayaw dyan pagkuhan na pag tinarong dyan sa eskwelahan, ha? Parang grabe na pagkait ka ba? So, tagna pa jud lagi ko, tagna gray ko. Naguri kay kauban awa. Ikaw, bisa man ka? Ha? Bisa man ka maginana man ka ha? Idugay man kay ka. Ha? Ha? Kabulo ko na minujud ikaw pag ka kataatag halawans, baga kay kagnaw. Mula ka gisuraan, pangit na kay ka. Guwapa ka! Guwapa ba ka? Pangit ni mo buanga ka, pag ano ka, manghilog ka sa kuwaha, baga kay kagnaw, diri pa diri mo sa in, diri pa diri mo binigwasay. Ay mo, ibit, Iwit sa mong lang. Isa ni. Ha? Ayaw, uyab ko niya. Kinsa ko, uyab ko niya. Kaya naman ay. Kapila namin nagbinigwasa niya, karoon ba dito yung kinsa ko? Ha? Ano ni mo yan, ha? Oh, uyab ko niya. Ano ba di ay? Wala ka kailan ako? Uyab ko niya. Huwag kailan mo. Kisa man ay ka, kapag Balik, kabalo ko lang uyab mo. Oh, uyab ko. Wala ka kailan ako? Ayaw ko kung nagano ilalahon ng tika. Baka ka kailan ako? Anong ilalahon tika? I am Kung sa a mother. I am a mother. Mama ko niya. So, wala kayo dito? Ay, Foreigner akong bala mo na inanak kong naam sa kong anak. Foreigner. mama ni muna. Mama. Ay, sorry Mo ma. ni mong kwan? Sorry ma, Wala wala mong kwan? Wala ko kabalong. Mo ni. Wala ko kabalong ma. May respeto. May respeto sa kwan na. Hindi ko kabalong ma. Wala ko kabalong ma. Wala ka balong. Mama mo din eh. Mama. Ikaw na. Pawa kay na high blood ko. Muwato sa Katay na sa kalawan. Bayan sa kwan. Pawa ka sa dahil hamat. Sorry ma. Pawa din. Mula ako ko. Sorry, ma. Mula ako. Puto yung mama. Ako kaya nag-ingon ni mama dito ni mo. Kapangit ang tuyo mo. Sugod. Pangit mo gayo. Lalo kasi may itsura. Lalo malay ko bag. Mama dito ni mo. Kapulong ka no, atong amahan. Sa man yun. Natagin mo na sa kuha. Natagin mo na sa kuha. Hindi ako mo dawat ana. Biyamin abi. Sige ka gyaw-yaw. Utang balik ka na yung mama dito. Maka nag-ingon ni mama dito ni mo. Ingon pa ka imong mama kay laing. Akala mo nagbuga gabulala imong baba. Di ingon nato imong mama. Ningon pa ka kay ako na lang nang gikuan. Ano na? Kasi tulog ba? Kasi tulog. Sidik ati, kasi siya sayawan. Kabalo ko kami ko sa naka. Sidik ati. Hindi ka ba lamiyan na ni? Imposible. James. Sayawan, di ka itong ano ha, katong paling sayaw karon ha. Katong ano-ano. Hemi zemi aina, hemi zemi, mata na ba? James. Kabigosan man kakabal. Dili na. Talagang talikod. James. Sa'yo pa kayo matugnak ka. Kag nabuang eh. James, sabay lang tagtulog unya ba? Sabay lang good tag. Una-una naman po kagkatulog. James. Patik-atik na po, bisig kabigosan ko na siya, patulog-tulog. Para ingon. Para mapugos-pugos. Hilong mo eh. Ito na dira. Mukha niya eh. James. Saan mo na siya? James. Ay, taparan na lang tika. Kabalo ko gusto ka taparan tika. Tatik-atik na po. Tulog-tulog. James. Tatik po mo ito eh. Tapad ko ba? Ay. Siyempre hindi ko yung bigosan ko. James. Matapang. Mukha na niya eh. Pagibitok niya eh.
Matagod daw sa mga Wala kaisa. baway ng mga tao. Pahuwi ang mga tao. Pasay ba niyo matulog? Baway ng mga tao diri sa mukon nimo. Atik pa man ka dira uy. Mahuway ta diri ba? Muka oy. Katulki akong ubos ba? Nga. Katulki akong ubos. Huwag na igabi. Katulog sa ibi. Kaanan niya oy. Yes. Atik pa ka lagi nagay magpakuha kay urun no. Scheduling biya na turun. Jeez, mata ba? Mata ra mo siya. Mata ba mata? Yes. Sige na ba patik-atik pa jud. Hindi mo kasi kapikal pa mukaw. Okay, Kapikal pa mukaw. manulak man ka. Mo kang nabuang. Ako namukaw. Lagot din ako. Mahuway ng mga tao. Mga tao. Mahuway ang tao ba? Nagpahuway. Boy, si Unaw. Sige, pamukaw. Namukaw day ko. Hindi ka diha. Sige, Kalag. Makalagot ka kung kanusa ta nga ready ta magpagbigwas dito ka mag patik-atik pa. Ready kay ta karon ka schedule na turon. Nakatug na ta. Sige, pamukaw diha. Unawa man imong nakatug nga schedule man na turon. Grabe karon di bitaw schedule. Atat kay kamo kuha sa pagka babae. Karong kuan schedule. Mura ka nabuang na tulog-tulog ka. Ago kay lain. Atik ka na kay lain siguro. Ay, mo gusto dai. Ambot nimo. Ha? Schedule ganito sa binigwasay karon. Schedule. Sige, nag-alaw na lang schedule. Ikaw pa magyaw-yaw. Ikaw rin may Sige, nagsugod. pamukaw diha. Ikaw ba nagsugod-sugod na ni ha? Kung wala ko nimo gimintin o perminti. Samu kayo. Perminti man ko nimo. Mura na lang ko daadik ani. Mura na lang ko daadik. Pagod. Ayaw na lang oy. Oh, di na. Tara na lang. Tara. Ayaw na. Di na. Pagdali na diha. Ayaw na lagi. Ayaw na lagi. Ayaw na lagi ba? Sadari lang bi. Relax lang good. Samu ka diha. Sige, pamukaw. Sige na lang. Kapit lang ako ng loob. Di na. Sige na lang pa. Ayaw po i-diretso. Ayaw po i-diretso. Mura magagabuan.